Peninsula Mission. Siya na-assign sa Labasan District, Zamboanga City District 3, Bayug District, Bayug Central Church, ug sa presente siya na-assign sa atoa nga distrito sa Malangas. Ang ato nga magsusulti, nakabaton o gwapa nga asawa nga amo usab nga kauban sa pagtudlo diha sa Malangas District SD Elementary School. Siya magtutudlo sa atong mga kabataan sa grade 1. And then ang pangalan sa iyang asawa mao si Teacher Gerald Joy Sidenio. Ug sila ana ay duha ka mga gwapo ug usa ka gwapa nga anak. Ang ilang mga ngalan, wala ni mga vowels ang mga lalaki. Sila si Zane Curl and Zev Kenner, ug ang babae mao si Zez Kiona. Ang ato nga magsusulti niini nga kagabion matinud-anon, aktibo kugihan ug dasig nga magbubuhat walay lain si Pastor Nervin Kuwasarad. Atong ihatag kaniyang ato nga panahon. Mayong gabi mga kaigaan, mga seminaryan. Ako nga pagyukbo sa atong amahan dinhi sa Barangay Payag, Kap, Honorable Elmer Marabo. Salamat kayo sa pagtugot. Although, during session makaison sa barangay, amo siyang imit, tuwa dito, no, ang ila sab nga mga konsehalis, walay pagduha-duha, nagtugot sa ato ang gipaabot, no, nga kining special gospel seminar ni ini nga kagabiyon. Salamat kay Kap, ilabi na sa imuhang welcome address. Nga diin ako sab ipaabot ngadto sa ato nga mga kahigalaan lumulupyo dinhi sa Barangay Payag, no? So talagsaon nga higayon, talagsaon nga programa nga iyohang madunggan nga diin maghatod, no? Magdala, mag-share sa kanabitong taas nga value sa espirituhanon nga butang, no? Nga kini siya makapahimo kini siya og kaayuhan nga diin ma-minimize usab ang mga dautan nga kanabitong negatibo nga mga binuhatan. Okay? So salamat kayo Teacher M Salindro Masya sa short introduction nga imo nga gihimo karon sa inyuhang magsusulti or speaker ni ini nga kagabion. Ako sab gi-acknowledge ang amo usab nga mga kaigilaan, mga kaigsunan from Malanga Central Church o ka mga church niya sila karon dinhi uban sab sa ato nga mga evangelist, no, si Brother Nunoy Alhaz, Brother kining Billy Senyo, then Brother Kiso, no? Brother John Kiso. Salamat usab sa iyong pagkugi sa uban sa pagtugot nga usab kamo nagapamisita dinhi sa panimalay sa Barangay Payag. Now, so ang ato nga suhito, first nga suhito topiko ni ini nga kagabion mga kaigsunan naghisgot kini about hilabihan kadako og di masukod nga gugma mga kaigsunan. Kung ang gugma sa Pinoyanan, kung ang gugma sa atong minahal sa kinabuhi dili perpekto, ang Dios mga kaigsunan, mga kiglan, mga seminaryan, dili gyud nato matupngan. Perti gyud, no? Perti gyud ka taas kaayo. Di gyud nato siya maapas tungod sa dako niya nga gugma. Pero dunay mga pangutana nga diin naghatag usab og pagduha-duha sa mga hunahuna sa mga tawo, no? Pero sa dili pa ko mupadayon, ako sa pasalamatan ng ato nga mga malagawit, no? Ang Leviticus singer. So actually makaigsunan, perti gyud bisiha ang ilaha nga kinabuhi, no? Ang ilang appointment gani naghatag lang gyud sila higayon karon. No gani ako ipaila-ila nila ang ilang nga mapangalan si Brother Joel Sumalinog. Kana siya makaigsun muna ang ilang composer tanan nga ikakanta siya ang ga-compose niya na. Then usa na nila si Brother kining Anonoy Judy Lloyd Ubalo, no? So nagtrabaho ni siya makaigsunan sa DILG, no? So ang usa ni si Brother G. Suwan. So usa sa mga staff sa Pathfinder Hospital, no? Inyong hununao, no? Bisan sa kabisi sa ilang trabaho, engage sila niini alang sa paghatod usab
pagpaabot usab sa mensahe pinagi sa kining alawidon. Okay? So, dinhi ta makaigsunan, focus ta sa ato nga una nga suhito, mahitungod sa hilabihan kadako og di masukod nga gugma. Pero ang pangutana mauni. Klaro ra ninyo diha? Okay. So, dunay mga pangutana, daghan nga mga tawo nga nagapangutana kung dunay gugma ang Dios, nganong duna may daghan nga mga kalamidad. Tinuod man gina, no? So, gira sa Syria, sa Russia, gani bag-oron, gira sa Syria o sa Iran. No, nga murag magnilabayay og mga missile. Grabe ka high-tech ang ilang gira makaigsoon bisag pila ka milya. Muabot ang bala makaigsunan, muhagsa, muguba sa usaman, baga og tag-as nga mga building. No? Gani daghan kay mga biktima, luoy gyud kaayo. Unsa pa, inyo makita dinha ang mga kalamidad. Kining sunod diha, tidal wave, no? Nga kini sa mga kaigsunan maghatag og dakong epekto sa ato nga kining komunidad. Gani dunay tidal wave mga kaigsunan nahitabo karon sa Russia, no? Russia ug Japan, no? Nga tungod sa linog nga grabe gyud kakusog mga kaigsunan dako nga balod nga miabot sa kining kabalayan sa kining mga buildings nga naa sa Russia o sa Japan. Makaingon ta nga ngilngig kaayo ang mga panghitabo sa ato nga kalibutan. Mingon ta nga asa man ang Dios? Kung dunay gugma ang Dios, nganong dunay mga kalamidad? Tan-aw na to, duna bagi gugma ang Ginoo. Ha? So, tan-aw na to. So, sumala makaigsunan sa balaang kasulatan, back to the creation days. Unsay nahitabo? Ha? Nga dinhi nato masukod nga ang Ginoo tinuod jud dunay gugma. Unsa kadako ang gugma sa Ginoo? Ang Dios synchronize mga seminaryan nga naghimo. Sa usaman sa tawo. He is a God of order. Then systematic ang pagkahimo. God mold the human from dust orderly. Perpekto og hapsay nga pagkahimo. O kitay maghimo unsa kay mahitabo, no? Masig siguro ma-deform siguro ba? No, ang dalunggad basig mabalhin sa agtang. No, ang mata basig na ilalom sa baba. Pero ang Dios may naghimo nangahas gyud siya, so perpekto gyud, orderly. So step by step, systematic kayo, mo nga perpekto kayo ang pagbuhat niya kang kinsa, kang Adan. No? Kaya ito nga gwapo gid atong unang amahan. Pero nganong na usab man atong dagway karon, no? Kana bitang kining balandungan na di na maklaro. Ngit-ngit kaayo mga kaigsunan, no? Ang atong mga panagway nagkalain-lain, nausab mga kaigsunan, mga kailan, mga seminaryan ko. Pero ang Dios perpekto nga gahimo niini, no? Gani anindot kaayo ang ilang nga panagpuyo dito sa Garden of Eden. God make a perfect creation and perfect living with His perfect living creatures. Pagkanindot kayo. Uban nila ang Ginoo. Kuyog nila ang Ginoo. Unya, ilang nakita, nalantaw nilang usaman. Ang kanindot sa binuhat sa Ginoo nga perpekto gikayo, wala gyud sila'y ikasaway. No? Kaya gugma gyud ang Ginoo. Di mabangbang. And then, kuyog-kuyog si Adan o si Iba dito sa Garden of Eden. No? Nga diin, tamis kailang panaguban ang ilang nga kining relasyon. Ug unsay gihatag sa Dios ngadto kanila, sila unsa man mga piniyalan niini. Actually mga seminaryan ko kaniadto sa ilang panahon, face to face nila nga unsa man maistorya ang Ginoo, pero karon unsa may nahitabo? Layo na gyud kaayo. Gani bisag silaw no sa himaya sa Dios di nagyud ta kaharong nga man tungod sa atong pagkamakasasala. Paita no. So una gapon datong istorya face to face ba nga maglingkod, tupad, nya istorya hinunghungay karon di na gyud madala. Pero do nagyapoy pamaagi sa communication, pinaagi sa unsa man pag-ampo. Mao ni ang nahitabo mga seminaryan. Ang pangutana, unsa ang hinungdan kaniadtos suod og duol. Mo ni ang nahitabo. Kaniadto, suod sila nya duol sa Ginoo. Apan kita karon halayo na kaniya. Unsa may
na nahitabo nila nga naapil ta karon nga lisod kaayo ang suman ang ato nga kinibitang communication, ang atong gintang no diha sa Ginoo. Pero ang Isaias 59:2 nag-ingon din ha, ang inyong hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo o sa inyong Dios, ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo. Sa hinungdan? Ha? Unsay hinungdan? Ha? Ha? Ano to diha? Di ko makakita noon. Kaklaro diha mga seminaryan? Ha? Kung duolon. No? So, kalapasan. No? Maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios ang inyong sala. O kini mao ni hinungdan nga maoy nakahatag og distansya sa atong relasyon diha sa Ginoo tungod sa sala. Og tungod sa sala nausab ang atong panagway, nausab tanan ang binuhat sa Ginoo. Pati paita no. So una-unta kining bitin dili unta ni mangunsa, kining leon di unta mangunsa, pero karon duol-duol og leon di ba tukbon ka. Duol-duol og bitin di ba paakon ka, maskin iro no, mamaak og di kaila no. So mo ni tungod sa sala apiki kayo kada bitawng layo kaya tong gintang no sa atong pakigrelasyon diha sa Ginoo. Next. Okay, sumala usab sa Genesis chapter 3 verse 3 mga seminaryan, apan sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman miingon ang Dios, dili kamo magkauniana bisan maghikap niana aron kamo dili mamatay. Unsa man ni sa pagpahinumdom dili? Kini po di ay butang po day ni siya taliwala sa Garden of Eden. Ngano man aron masulayan ug unsa gyud ang suman tinud-anay ba gyud ha ang kining pakigrelasyon sa tao didto diha tali sa Dios. Mga seminaryan, unsay nahitabo? Usa ka pagpahimangno nga gisulti sa Dios ngadto kang Adan ug iba nga di gyud nila himuon. Kay ngano man, ug himuon nila bisan sa paghikap, bisan sa paglantaw, samot na ang pagkaon nini, sila mamatay. And then, usa po'y tugbang sa bitin. Kining bitin, gisudlan po ni sa yawa. Ang bitin sa una nindot kaayo, dunay pako. Pero kay tungod sa sala, ang bitin karon gakamang na, no, gakaon og abog adlaw ug gabi. So, na dinhi ang pangutana. Okay, pangutana. Apan unsa ang gisulti sa bitin? Ingon ang Dios nga di yung ka magkaon kay ikaw kay kamo mamatay. Pero ang yawa ingon po sa Genesis 3:4 ngadto sa 5, og ang bitin miingon sa babayi, dili gayud kamo mamatay. Unsa man ni siya? Tuis nga bakak. Ingon ang Dios mamatay, pero ang yawa niyon nga unsa man? Dili gyud mo mamatay. Gisumpayan, versikulo 5, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon nini, mga buka ang inyong mga mata og mahimo kamo nga sama sa Dios nga mahibalo sa maayo og dautan. Gitiwasan pa gyud na inganyo na hinuon sila. Kana bitong palamay-lamian tag istorya bisag di maayo, maganahan yun ta. Kana bitong silstok nga di tagahan mo palit. Bisag daghan na kaitag sa kadusina ng planggana sa tong balay. Doon na may nindot kay mo silstok na maligyaw planggana, nakapalit og duha ka buok planggana, no? Ingani, grabe makasilstok ang yawa. Ingon nga kaon mo ani kay di lagi mo mamatay. Pero mukaon mo ani, nindot kayo, masusama mo sa suban sa Dios, mabuka ang iyong mga mata, mahibalo mo sa maayo og dautan. Grabe mo silstok ang yawa. So, nainganyo si iba mga seminaryan ko. Ang nahitabo, tanaw niya sa kanang bungas kayo, lami ang magyud ni kaunon. So, iya pong gikuha, unya iyang gikaon, og nahitabo, yapil po niya ang iyang bana nga si Adan, ang nahitabo mauni, unsa man ang bayad sa sala. Diha nakasala sila, o kay nakasala man sila, ang bayad sa sala mao kini. Roma 6:23 nag-ingon, kay ang sohol gikan sa sala mao ang unsa man? Tayon.
apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo nga atong Ginoo. Mo na giinoon nga bisag unsaon nato paningkamot nga magamping sa atong lawas mamatay man gyud ta. Oh, bisag unsaon nato kana bitaw og padoktor. Oh, mangita tag espesyalista nga doktor nga muayo sa atong balatian, mamatay ra man gihapon. Ngano man kay ang Biblia day nag-ingon kay ang bayad sa sala mao man ang usa kamatayon. Mao na nga wa giyoy makaunsa man makapugong sa kamatayon. Way pilion pod bata hamtong idaran, no? Kitang tanan subject sa kamatayon. Kuyawa gid no? Ngilngiga gyud aning kuno kining hinungdan resulta sa sala. Kumbaga umtay apil sa sala nila pero ang resulta sa sala nadamay ta, naangin ta mga seminaryan ko. Okay? So parenta, unsa pa? Pangutana, apan unsa ang gibuhat sa Dios? Nakasala man ang tao, ang bayad mao ang kamatayon, pero ang Dios tungod sa dako niyang gugma naghimo sa pamaagi. Ug unsaon ang iyang gihimo mao ni. Okay? So, Juan 3:16. Pamilyar kay ta ani, ha? Nga teksto nag-ingon, kay gihigugma gayud sa Dios sa ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan mosalig kanya dili malaglag kung dili may kinabuhing dayon. Maura gid po'y pinakanindot kaayo. Nga bisag mga matay ta, pero kung buhi ta nangalagat tagtarong, nagtinarong sinsiro gid ang atong pagpangalagad, bisag mamatay ta kay ang Dios nag-ingon man, ha? Kay maskin ang Dios iyahan na ning gitagaan og pagtagad. Siya instrumento, siya namatay og siya nabanhaw. Mo na nga bisag mamatay ta, anaa ra gyapon yung saman nagpaabot nga kinabuhing dayon. Okay, so giun sa man. Giun sa pagpakita sa Dios no sa iyang gugma kanato. Giun sa man niya pagpadayag, pagpakita. Pero ang Roma 5 klaro kayo, versikulo 8, apan gipadayag sa Dios ang iyang gugma nga ngadto kanato nga sa samtang kita makasala pa si Kristo namatay alang kanato. Kinsa may walay sala nato? Mawala gyud. Tanan gyud masipyat. So kung saon gyud nato og kana bitong paningkamot masipyat. Masipyat kin kabaw na upat og tiil, no? Sa pakatang duha ray tiil. So makaingon ta nga sipyat kat tas kanunay. Mintras buhi pa ta, masipyat man gyud ta, pero suman si Jesus nagpakamatay, naghatag og kasiguruhan. Nagluwas ka nato, naglukat ka nato dinha sa kasalanan, sa kasaypanan. No, mo kana kanindot sa Ginoo nga ang Dios makaigsuunan. Nindot kay gihimo nga di gyud masukod ang iyang gugma. Di mabangbang. Parenta, Juan 11:25 nag-ingon. Si Jesus miingon, kaniya ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang mutuo kanako bisan siya mamatay mabuhi pa siya pagkaninduta sa saad sa Dios. Kini atong lawas karon madunot man mga matay man gyud ta. Bisan pag muingon mo dili, mga matay man gyud ta, pero ang Dios naghatag og kasiguruan. Kung mutuo lang ta ngadto kaniya, bisan siya mamatay mabuhi pa siya. So kumbaga, dunay yung saman. Next, ang atong kinabuhi, dili, kung kita mamatay, dili na nagpasabot, wala na nagpasabot ng saman. Period, kung dili nagpasabot na siya, nga dunay sumpay kama, sumpay kay ang Dios magahatag ug unsaman. Perpekto nga lawas, nga di na gyud makasinati og kadunot, nga ang atong lawas nga matagtagamtaman gikan sa Ginoo magalungtad hangtod sa katapusan. Grabe, bugat kayo. Bugat kayo. Ngano si Kristo man, Jod, ang nagpalansang sa krus, kinsa may nakasala, si Kristo kita. There is kalibutan ug makasala, ang prisuhon, ang katong naghimog maayo, ang naghimog dautan. Ang naghimog dautan. Lisod po kayo nga, uwa ka kasala, ikaw mo prisuhon. So, kita may nakasala, pero si Kristo ang nagpalansang. Buhat 4:12, nag-ingon. Og walay kaluwasan pinagi kang bisan kinsa,
pangalain kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi nini maluwas kita. Dili day makaluwas atong kaugalingon. Moingon ta nga magpinitensya gyud ko karon, no? Kining maghimo gyud ko kanang mga pamaagi nga mura pug pareha sa gihimo ni Ginoong Hesus aron maluwas nako ang akong kaugalingon. Dili. Si Ginoong Hesus ra gyud mga seminaryan ko ang makaluwas sa ato nga usaman kaugalingon. Wa ni lain. No? Wa ni lain nga solusyon, no? Si Ginoong Hesus lamang. Okay? So unsa ang atong buhaton, mga seminaryan? Kay giluwas man ta ni Ginoong Hesus, gipakita man sa Dios ang iyang dako kayo nga gugma nga dili hitopngan. Unsa may atong buhaton? Ha? Ang atong buhaton simple ra gid kayo. Santiago 2:17. Nag-ingon. Nalapas man eh. Okay, Episo 2:8. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini kahimuan sa Dios. Pinaagi di sa grasya. Unsa man? Kita nangaluwas. Kini nga grasya mga seminaryan ko wa ni say bayad. Gihatag ni sa matag usa kanato ang ato lang yod unsa man mao ang pagdawat sa grasya, no? Nga sa pagdawat nato sa grasya magkinabuhi puta nga unsa kanang matinud-anon buutan, no? Diha stubangan sa Ginoo, no? Mao ra gini. So grasya nga gihatag sa Dios dili nato usikan, no? Karon nadawat nato ug ato lang gyud siyang usa man kanang yung gunitan hangtod sa iya nga pagpadayag. So unsa man kini nga pagtuo? Oh. Gisgot man dinha og hisgot man isa pagtuo dinha. Unsa man klase sa pagtuo ang atong himuon mga seminaryan? Ha? Okay, Santiago 2:17 nag-ingon. Ingon niini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Tinuod dili. Yes, di gyud ka makaingon kana bitong mga minyo, mga banag asawa, di yung kakaingon nga, tinud-anay baka ning gugma sa akong bana. Nga mauli akong bana, alas 12, alauna naman, wakwak man siguro ni. Kung bana, kay dugay man kay mauli. No? So, og sa bag-uyap pod, bisa kung saon yun ako, og analyze, kining lakiha, wa gyud murag wa gyud ni gugma, way pakialam. Murag way atiman. No? Dili na ko makita ang gugmang tinuray, gikan niya. So, mga kaigsunan, mahimo ding patay ang imong pagtuo o wala kayo suman. Buhat. Kana bitong lubi mo ka nga, lamiya iinom og butong, oy, makuha pa gud nimong butong di mo katkaton. Di ba? So, katkaton, pupuon, aron makainom ka sa sabaw sa butong. No? So, pagtuo, nga adunay buhat, importante na siya. Dili lang mag-ingon nga Ginoo nakailagyo ko nimo. Tinuod kang Ginoo pero wa nangalagad. Nung saon na lang na. Di ba? So, kinahanglan kung nakaila ka niya, nagtuo ka niya, nagbuhat pug kag maayo sa atubangan sa Ginoo. Okay? So, unsa man ang nagapamatuod kang Hesus? Okay? Dinhi na po ta makaigsunan kay naghisgot man ta about kang Ginoong Hesus. Unsaon nato nga pamaagi o pamatuod nga ang ato nga gialagaran tinuod. Juan 5:39, no, unsa man ang nagpamatuod kang Hesus? Nganong ato man gyud siyang alagaran, no? Nganong tuhuan man gyud nato siya. Di po kumutuog wa gyud mo'y Bible, no? Sa inyong balay naa gyud mo'y Bible, naa pud mo'y Bible sa inyong cellphone, no? So sa 2 Timoteo 3:16, Juan 5:39 nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagapanghimatuod kanako. Asa ta makapamatuod? Asa kinsa? Ha? Wala nay lain nga nakapanghimatuod kang Ginoong ang balaang kasulatan. Muna nga basa tag Bible na nato makaplagan si Ginoong makaplagan nato ang iyang gihimo sa ato nga kining kinabuhi. No? So makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Asa?
wala sa sipon sa Bible. Gani kini mao ang nagapanghimatuod kanako. Okay? So, next, unsa nga paagi? Ha? Paagi kita makabalo sa kabubuton sa Dios. Unsa may pamaagi? Unsa may kining kabubuton sa Dios? Unsa may iyang gipaabot sa atua? Tong tan-awon daw, ha? Ang 2 Timoteo 3:16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Unsa daw? Unsa ang paagi kita makabalo sa kabubuton sa Dios? Kini. Ang balaang kasulatan may kapuslanan sa atong kinabuhi. Kung mubasa ta ani, ang atong hiwi nga gisubay mahimong unsa man? Tulid. Ha? Ang atong hiwi nga kinabuhi mabadlungan ta. Unsa pa? Pagmatuto sa pagkamatarong, no? So ma-mature ta wing mauday ni siya. Unsa pa? Aron ang tao sa Dios mamahingpit. So dili dayta ma-matured makaigsunan og dili nato unsa man kinisundugon. Masinangkap alang sa tanang maayong buluhaton. No? So kumbaga mo ni kabubuton sa Dios nga iyang gipahimo nga magkinabuhi tanin kalibutan nga unsa man kanang tarong sa atubangan sa Ginoo. Di magyud ingon nga maperpekto nga ato pagkinabuhi, at least na ma-minimize. Sa hinay-hinay, mahimong matured ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Okay? So now, may kasiguruhan ba ang Biblia? Kaya ang uban, nag-ingon ra ba nga ang Biblia? Ayaw, magbasa sa Biblia, kay ang Biblia unsa man. Matod pa nila, makalikoy. Sabo tong likoy? Kauban na silingan sa buang, no? Makabuang, no? So, may kasiguruhan ba ang Biblia? Okay, basahon na to ang kining 2 Pedro 1:20 ngadto sa 21. Nagingon, kinahanglan inyong mahibaluan kini. Una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingong pagpanabot. Verse 21, tungod kay wala may propesiya nga ming abot pinaagi sa kabubuton sa tawo, hinunua minanduan sa Espiritu Santo nga nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ang Biblia, ang nagsulat di ani unsa man, gigamhan sa balang Espiritu. Wala din siya nga, di ingon nga, ang Biblia gisulat-sulat lang niya sa unsa man, sulagma nga pamaagi. Kana bitaw mga comics, gisulat na sila sa unsa man, mugna sa hunahuna sa tao. Pero ang Biblia, lahi. Compare sa mga comics, ang Biblia ang nagsulat ani gigamhan sa balaang Espiritu. Ha? So kumbaga, walay propesiya nga ming abot pinagis kabubuton sa tao. Wala gyud. Hinunua minanduan sa Espiritu Santo nga nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So ang balaang kasulatan makapanulid, makapamadlong sa ato hiwi nga binuhatan. Okay. So sa diha nga nagto kita sa balaang kasulatan, maunsa man kita? Binuod ba ka nang giingon nila nga makalikoy? Klaro ra ninyo diha. Ha? Pinadayag 1:3. Nindot kayo, ha? Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan. Unsay bot pasabot anang bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan. Kining atong gihimo karon unsa man kapunungan, pundok, magabasa sa mga pulong sa propesiya. Mabulahan ang usa ka tawo kung siya magabasa sa pulong sa propesiya o bulahan ang mga nagapatalingog, nagapaminaw, nga sama ninyo nagapaminaw ni ining a special gospel seminar. Ha? Unsa pa? Og magatuman sa nahisulat niini kay ang panahon haduol na. Kung ang pagtuo walay buhat patay, mao po ni siya. Tulo ang atong hinumduman sa kanunay. Ha? Katong nagaadto sa kapunungan, katong nagabasa, nagapatalingog, og nagabuhat.
tulo ka butang atong himuon. Kini siya nga butang makapamatuod nga kita tinud-anay giyon nga usaman nagatugyan sa ato nga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Okay? So, karon kay haduol naman ang panahon, di lang siya nagpakita sa gugma sa iyang pagka magbubuhat o ang Biblia paghima tuod usab og kinsa. Okay, correct lang nako ni makaigsunan na kini. Okay. Nagpamatuod na siya, ha? Usab og kinsa siya. Ang kasaysayan kontrolado usab sa Dios og siya magatukod sa iyang walay katapusang gingharian. Diyaw mo na. No, sa Biblia, diha sa Biblia makita nato ang dagan sa ato nga kasaysayan kapanahunan ug naunsa ra. Maswito ta, mahibalo ta ug asa na ta nga kapanahunan karon. Okay? So, naunsa nga paagi nga ang Dios nahibalo sa daghan, ha? Dagan sa panahon. Tuo mo nga ang Dios nahibalo sa dagan sa panahon bisan pag sa wala panahitabo. Yes, nga naman gamhanan siya. Sumala sa Isaias 46:9-10, ako ang Dios og walay sama kanako, ako nagapahayag sa katapusan sukad sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon ang mga butang nga wala pa mahitabo. Tiyaw mo na, nasayod ang Dios maskin sa karaan nga panahon ug maskin sa atong kapanahunan o sa umalabot nga unsa man kapanahunan. Grabe. Ang Dios nasayod og pila ka buok ni lugas sa atong buok. Kita wa kita kabalo. Ingana ka kining updated. Ang Dios nasayod siya sa tanan. Wa ta kabalo pero ang Dios nahibalo sa tanan. Maskin pa sa kaming nahibalo siya. Ngana kagamanan ang Dios. Okay, next. So, kumbaga dunay panagna, no? Panagna ni Daniel gipakita nga ang Dios nahibalo. Nadaan sa tanang mga sakop nga gingharian hangtod sa katapusan sa kalibutan. So panagna ni Daniel nga dunay sana sana kanabitang mugawas. Mutumaw. Nga gingharian, hari nga masundan usab siya. Hangtod sa atong katapusan. Gani ang Daniel 2, no? Unsa ang damgo ni Haring Nabucodonosor sa Daniel 2? Muni, ha? Muni ang suman kasaysayan sa ato nga kalibutan dinhi nato mamatikdan og asa na ta nga kapanahunan. Sira ta iyon nga Ginoo balik na gyud intawon. Sa unang panahon nag-ingon atong lulo, hapit na mobalik ang Ginoo karon nag-ingon ta nga hapit na mobalik. Wa ta kabalo asa na magita nga panahunan og hapit na magid mobalik tinud ang Ginoo. Ha? Okay. So ang damgo ni King Nabucodonosor sa Daniel 2, nagdamgo siya kung saman usa ka larawan. Kini mabasa ninyo sa Daniel 2:31 ngadto sa 33. Nga nagdamgo siya unsa iyang gidamgo usa ka larawan. Kini nga larawan, nagdamgo siya og usa ka dako nga larawan nga hinimo sa lain-laing matang sa mga metal. Ang ulo unsa man? Bulawan. Okay. So, head of fine gold. Kumbaga, nagrepresentar ni siya sa unsa man gingharian sa Babylonia. Unya ang hari ani kinsa man? Si Nabucodonosor. Kay tinuod gid puday, no? So, ang sunod sa dihang mutungha ang kining sunod sa kining gold nga head, ha? Nga nagrepresentar sa Babylon, musunod na po ang usa ka metal nga unsa man naa sa dughan nga nagbugkos ang duha ka bukton nga nagrepresent ni siya sa unsa man sa nasod sa Medo-Persia. Ang hari ani si Darius o si Cyrus. Unya nabungkag, gipulihan na po siya sa unsa man sa sunod sa kining bukton nga nagbugkos. Kining hawak. Hips. So kining hawak, ang hawak, kining nga metal, saan siya nga metal? Bronze. So kining nga metal, nagrepresent kini siya sa unsa man?
sa gingharian sa Macedonia. Empire. Kinsa may harian ni? Si Alexander the Great. Kuyawan history sa ato sa kining lesson nato, di ba? Sa kining high school naaman ni si Alexander the Great. Unya sa kapanahunan na usab mabungkag, mutungha na pod ang lain nga metal. Kanang nakita niyo, sunod sa unsaban, sa hips niya dapi-dapi na ay mga BTS. Kini nga BTS, unsa nga metal? Iron. Nagrepresent siya sa gingharian sa Rome. Ang hari ani wala lain si Justinian, Emperor Justinian. Unya, asa nakatapasor no nga kapanahunan? Kay murag sa history mo sakto gina siya gikan sa ulo Babylon hangtod nagkatay-katay ang kasaysayan. Sunod sa kining BTS dunay unsa man? Tiil. Nga kining tiil nagsagol ang iron ug ang yuta nga kulunon. Mangutana ko ninyo, isagol daw ng kulunon, yutang kulunon sa iron, sa putaw. Suman siya, ligon, gabok. Dali ra gyud siya usaman, mabungkag. Naay giapilin ha ang usaman, napulo ka mga tudlo. So kiniday siya mga seminaryan na anaday taaning tiil, no? Nga nagrepresent kini siya sa 10 divided nations. Nga kini nga mga nasyon dili gyud magusaman, magkahiusa, walay unity. Samo kayo mag-away-away, mao nang mag-away-away Israel, Russia, Israel, Iran, no? USA, China ug uban pa, no, nga mga nasod. Kay naa na day ni ani nga usaman nga metal nga kapanahunan. Kay mangutana ko ninyo, asa naman tan ata sa ulo? Wala. Manana siya, mana. Naa na dayta dinhing dapita. Okay? So, atong tagaano pagtagadapod. So ang Daniel 2:39 nagingon, duna na po'y laing mutungha. Wa pa karon. Sa dihang nagatanaw ka usa ka bato, giputol dili pinaagi sa kamot o kini mibunal sa larawan sa mga tiil nga puthaw nga may lapok o kini nabungkag. Tiaw mo na. Usa ka unsa man bato. Wala hilabti, naligid. Mitupa dito sa dakong larawan. Asa si padulong dito sa tiil gyud, kay ang tiil sa man huyang man. So kini nabungkag, napulbos. Actually, mga seminaryan ko, kini siyang bato, nagrepresent siya sa unsa man? Sa gingharian sa Dios. Ang harian ni Dios. Nga kining batuha, magalungtad kini hangtod sa kahangturan, wala na gyud mo sunod nga gingharian, wa na gyud mo sunod nga hari, kundi gingharian sa Dios ra gyud. So kuhaon na to ang kining kahulugan sa matag bahin sa larawan para masabtan gyud ninyo. Makita ra siguro ninyo. So ang ulo, dinita sa kining bahin sa larawan. Ang ulo, bulawan, saman. Nagrepresentar sa Babylon, ang hari si Nabucodonosor, bukton ug dughan, ang pilak, ang saman ni pilak, silver, no? Nagrepresent sa Medo Persia, naapoy mga teksto din ha. Ang tiyan ug paa, puthaw, imperyo sa Roma, tiil nga puthaw ug napulo ka tudlo nga nga gisagulan og lapok. Usang metal puthaw ug lapok. Nga kini nagrepresenta sa gingharian sa Europa sa dili makauyon. Tiaw man naman gubat permente. Di gyud makauyon, way pa nagiusa. Mga leaders, mga kaigsoon sa matag nasod, naagay mga usaman, lain nga panghuna-una. Gira ta. Di ni maundang, walay gira. Daghan kayog biktima. So, ang last, bato nga miputol sa larawan, mibungkag sa larawan. Sa nga metal, bato, walay kamot nga miputol. Wala gyud sa hilapti, naligid ra gyud siya, nabungkag.
And then, kini siya nga bato, gingharian sa Dios nga magapuli sa tanang gingharian o magapadayon hangtod sa kahangturan. Daniel 2:44. Mangutana ko ninyo, nana ba ning bato ron? Wala pa. Wala pa. Ato pa ning gipaabot. Nga naman, naana dayta sa suman, mga tudlo sa tiil. Hapit na gyud ay. Oh, naana na tining mga panahon nga sige away-away ang mga nasod. So kulba na kayo ang atong panahon karon. Now, unsa ang mensahe sa damgo? Ato nga usaman hinumduman nga ang mensahe sa damgo makaigsunan ni King Nebuchadnezzar nga gi-interpret ni Daniel, ang Dios adunay kontrol sa kasaysayan, tinuod yun. Siya ang nagatudlo kung kinsa ang magahari o kanusa sila mahuman. Tinuod yun. Ang Diyos mapahulo na aning hari. Muni ang gingharian. Mapuka na po siya. Pulihan na po og hari. Gingharian. Mapuka na po siya. Gaplastar ang Diyos di ana. Siya ang gabuot di ana. Unsa pa? Ang kalibutan nga gingharian magaguba. Walay bisan usa nga magapadayon hangtod sa kahangturan. Ang gingharian sa tao, maguba, dili mulungtad. Pero ang gingharian sa Dios, mulungtad. No? Katulo, ang gingharian sa Dios, ang katapusang mutukod. Kini dili maguba o kini magapadayon hangtod sa walay katapusan. Unsa tong gingharian nga magalungtad hangtod sa katapusan? Gingharian sa Dios. Ang gingharian sa tao, kumusta? Pulbos, bungkag. No? Muna nga, dili dita kumpiyansa aning panahon na hapit na gyud ay mubalik ang Ginoo mga seminaryan, no? Di ta kumpiyansa. Napagyod. Dugang para masabtan gyud ninyo, no? So, ang Daniel 2:44 o sa mga adlaw niining mga hari, ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malaglag og kini bungkag sa tanang gingharian o kini magapadayon hangtod sa kahangturan. Kini. Ano? So, bato nagrepresentar sa gingharian sa Dios. Kung kini mo abot na, magalungtad siya hangtod sa kahangturan. Puyanan sa mga matarong. Dirita puyo ni ining saman ginghariah. Dirita puyo nga ang hari ani, ang Dios walay pagkapukan, walay pagkapildi, walay pagkaguba nga gingharian. No? Ligon kaayo mga seminaryan. Okay. So now, ang gingharian sa Dios sa Daniel 2:44 mao ni, ang gingharian sa Dios walay katapusan, mabungkag sa tanang gingharian sa kalibutan, ang kasaysayan sa kalibutan siya giya sa Dios. Si Jesus mubalik aron itukod ang iyang gingharian, katapusan mag-andam ta sa espirituhanong paagi. Muni nga, pasalamat ko nga sa inyong presensya karon, naamo karon. So, mas pribilehiyo mo compare sa uban. Pero ang uban naaraman sa palibot sa ilang panimalay, ako silang idapit nga manganhi ugma, no, alang sa pagpadayon sa pagpaminaw. Mga kahigalan, mga seminaryan ko. Ang pinadayag 3:20, nagingon, tanawa, nagatindog ako sa pultahan o nagatuktok kung may magapatalinghog na sa akong tingog o muabli sa pultahan. Ano? Kusanin ko nalahi ni. Okay, nara. Juan 14:6. Si Jesus mingtubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. Yaw na. Gusto ta matusumahan, agi ta kang Hesus nganuman. Si Hesus ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Katapusan na gyud siya, ang sambingay sa magpupugas. Klaro kay makaigsunan? Gisulti ni Jesus ang sambingay sa magpupugas sa mga sinoptikong ibanghilyo. Makita ninyo sa Matthew 13:1-23, Marcos 4:1-20, o Lucas 8:4-15. Gigamit niini ang ang pananglitan sa mga binhi
nga nangatagak sa nagkalain-laing klase sa yuta aron ipakita kung giunsa kalain-lain ang pagtubag usab sa tao sa mensahe sa kinabuhi, kamatuoran og sa pulong sa Dios. Okay? So kabantay mo atong kanabitong the parable of the sower, ang magpupugas sa binhi. So adunay kahimtang sa mga tawo, mga seminaryan ko, kanabitong nagtigpaminaw sa mensahe ni ining panahuna. Nga lain-lain usab ang ilang tubag, lain-lain usab ang ilang response sa tawag sa Dios. Okay? Atong subayon. Ha? Subayon na to. Lipaspasan. Matthew 13:3-9. Nag-ingon din na. Pino no? Di kayo makita ninyo. Nag-ingon din na. O siya misulti kanila sa daghan nga butang, nga mga butang, pinaagi sa mga sambingay nga nagaingon, tanawa ang magpupugas miadto sa asa sa pagpugas. Tanawa, sa verse 4, og samtang nagapugas siya, may uban nga mga binhi nga nahulog sa daplin, sa dalan o gikaon kini sa mga langgam. Verse 5, og may uban nga nahulog sa batuhon nga dapit diin dili kini makagamot pag-ayo og dali kini miturok tungod kay mabawra ang yuta. Verse 6, apan sa pagsubay, pagsubang sa adlaw kini na nga ayo og tungod kay walay gamot kini nga laylay. Verse 7, og may uban nga mga binhi nga nahulog sa taliwala sa mga tunok og mitubo ang mga tunok og lumos kini. Verse 8, apan ang uban nahulog sa maayong yuta og namunga ang uban na pulo kapilo, ang uban katluan ug ang uban usa kagatos. 9, siya nga adunay igdudulongog paminaw, no? So nagrepresent ni sa mga listeners sa mga naminaw. Mateo 13:18-23. Tuloy niyo subahin gamay. Busa pamati ninyo, pamatian ninyo ang kahulugan sa sambingay sa magpupugas. 19, ang tanang makadungog sa pulong mahitungod sa gingharian apan wala makasabot. Ang dautan muanhi o kuhaon ang gitamnan sa iyang kasing-kasing, kini mao ang binhi nga nahulog sa asa. Sa dalan. 20, ang binhi nga nahulog sa batuhon nga dapit mao kadto ang nakadungog sa pulong og dayon midawat nini uban sa unsaman kalipay. 21, apan siya walay gamot sa iyang kaugalingon og mulungtad lang sa makadiyot sa dihang moabot ang kasakitan o pagpanlutos tungod sa pulong dali siyang matagak. 22, ang binhi nga nahulog sa taliwala sa mga tunok mao ang nakadungog sa pulong apan ang kabalakan niining kalibutana ug ang pagpaningkamot sa bahandi nagalubos sa pulong ug kini walay bunga. 23, apan ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao ang nakadungog og nakasabot sa pulong, siya usab ang nagabunga, ang uban na pulo kapilo, ang uban katluan og ang uban usa ka gatos. Mga seminaryan, nini kagabion, atong hinumduman, kamo unsaman mga lain-lain nga mga dapit sa pugsanan. Ako nagasabwag sa binhi. Gani ang magpupugas nagtanom og mga binhi og kini nabutang sa upat ka matang sa yuta. Saan siya? Ang magpupugas, nagpugas siya, dalang yuta, nasa dalan, basta dalan gahi ko na siya. Gahi nga yuta, gikaon dayon sa mga langgam ang binhi. Doon ay binhi nga unsaman, natupa sa batuon,
ngayuta, miturok dayon ang binhi apan naluya dayon tungod kay walay usaman. Gamot. Ang ubang binhi natunong sa usaman. Sa lapok nga may mga tunok, mitubo ang binhi apan usaman. Gihikawan sa mga tunok. O ang binhi mitupa sa maayong yuta, mitubo, mi usbaw og namunga kini og daghang bunga. Mga seminaryan, tanawa, unsay resulta? Unsay resulta? I-evaluate, baluito na to ang ato nga kaugalingon. Simbolismo og tubag sa kinabuhi. Ang dalang, kibali ang binhi nga nabutang sa kining dalan, gahi nga yuta, kumbaga, nagpasabot kini sa sambingay nga unsaman. Nadungog ang pulong apan wala nasabtan. Dali rang unsaman, kuhaon sa kaaway. Tubag, sirado ang hunahuna. Nganong, dali raman unsaman, kuhaon sa kaaway. Sirado ang hunahuna, dili madawat o kausaban, kamaturan o espirituhanong pagtulunan, puno sa distraction o negatibo nga impluwensya. Maong dili sa kalahutay. Bini nga natupa sa batuhon. Nadawat nga na may kalipay pero walay gamot, mihawa inig-abot sa pagsulay. Usabot pasabot ani, paspas nga kahinam. Kanabitong kanang dasig kaayo ba? Hinam kaayo. Apan walay lalom, magsugod og maayo apan dali muhunong. Kung masulayan, walay igong ligon nga panimuot. Maluyar gyapon, no? Wa ka buylo. Lapok. Nga naay tunok. Natabunan ang pulong sa kabalaka o kabusog sa kalibutan. Daling madistract. Nga bitong, dali argi siya madistract, na overwhelm sa kabalaka, pagpangandoy, o kayahay, o materialismo, na wagtang ang tumong o espirituhanong kasayuran. Grabe no, nari nga ng mga klase sa mga tao. Binhi, nga nasa mayong yuta, nakadungog, nakasabot, nagtubo, og saman, namunga. Abli, andam, mutubo, receptive, matinud-anon, og andam, muatubang sa kinabuhi nga may kahulugan og bunga. Now, na-evaluate na nato. No? Na-evaluate na to. Nga nung ingon ani day, na mensahe, pero gamay ra ang nagpadayon. Mubo nga leksyon, ang kasing-kasing andam ba sa pagdawat. Ang sambingay nagtudlo nga ang pulong sa Dios sama sa binhi. Apan ang pagtubo nini nagsalig sa kahimtang sa atong kasing-kasing, ang uban dili mudawat, ang uban dili muhunong sa dihang masulayan. Ang uban malumos sa kabalaka o kalibutanon nga mga butang, apan ang maayong yuta, ang andam og matinud-anon nga kasing-kasing maoy namunga og daghan. Mao gina, no? So padayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Nagpasabot na siya no saman namunga ang binhi nga gitisok, no, sa iyang kinabuhi, namunga hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Kinahanglan, mga seminaryan, andamo na to ang atong kasing-kasing sama sa mayong yuta. Abli, matinud-anon, ug anda mutubo, kung atong dawaton ug buhaton ang pulong sa Dios, kini magdala og kausaban sa atong kinabuhi ug mahimong panalangin sa uban. Nining takna, nining kagabion. Ang Dios, ang Ginoo, nag-imbita kanimo, kanako, sa pagkinabuhing matarong. Ang Dios, gugma, naghatag siya grasya, naghatag siya og panag-ingnan, ang ato lang yung himuon. Mutuo lang ta ngadto kaniya. Unya sa atong pagto, inubanan usab og buhat.
sa binhi nga natisok sa iyong kasing-kasing o gunahuna. Banstabang sa Ginoo, kamo mahimo nga usaman mamungahon sa umalabot nga mga adlaw. May gabi kanatong tanan. Matahong nga walay sama ang langit, puloy anan nga wala pa'y nakahubig, sa kanunay nagahandog kining kalag, nga mubalik man ang dugay kunang ngagitagan. Si Jesus mo baling na gayon, ang panahon nagpailangan kini matuod, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamaulit na kitang tanan. Masakit ang sugilanon sa pinili, bisan ang imong igsuon magabudhi, apan salila sa saan nga dili pangyason, bisan mamatay adunay kinabuhi dayon. Si Jesus mo baling na gayon, ang panahon nagpailangan kini matuod, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamaulit na kitang tanan. Bisan sa paglutos ayaw lang kabalaka, kay ang tipig
panahon at pailangan hindi matuod, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamaulit na kita. Sa Jesus mubalik na gayon, ang panahon at pailangan hindi matuod, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamaulit na kita tanan. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, ug sa langit mamaulit na kita tanan, ug sa langit mamauli na kitang tanan. Hello. Daghan kayong salamat no sa mensahe nga atong nadungog niining kagagabi